Masagaw Explain, kabar sa basa na. Na Braille. So sama na nagyang kaya dua inged na disiran di tidaw na ay mana niyan na paralel bida. Why? Bida siran sa kuan. Kenapa siran coalition at this time? Ay mana niyan na sa lakaw so di ka tidaw Amerika ug yang Iran na sa lakaw mo so di ka tidaw ang Israel ug yang kaya Lebanon o di na Hezbollah. So ginan. Aya discuss tano siya development tamala na sabab ko niya ka resume o di na mini petop man so di ka tidaw agyang kaya Iran nagugyang kaya Amerika sabab sa agyang kanan na miyaw lola sang kana Strait of Hormuz minsan pansisan agyang kanan memorandum of understanding why lebih suka tawitan noron kaya permanis ako last week why so iman to na miya ka peto siraman sa gira sabab sa giyang kaya Amerika na pianarangga iyan tumarapa sa giyang Strait of Hormuz sa pag-warningan sira na giyang kaya Iran, di ka no pagukit ka na protokol. Kataon tano ay matatago sa giyang kutap ay na niya nakapasada ni Iran, Memorandum of Understanding, na sulangon-langon na psuld sa Strait of Hormuz sa barko, na yaman na niya na kailangan na makapupasud sa Oman agugyang kaya Iran. Ay yaman na niya na the Strait of Hormuz is still under the hands of Iran. Why? Gulalan sa giyang kaya Oman. So ginan ni kaya pakarisimo kakatidawa ka miyanar sar si Trump. Miyanar sar giyang kaya barko Amerika without protocol na manan yan na duminirichu sira. So giyang kaya kuan Iran na maintain nira na giyang ko to katiru Iran. Abas ta asupakan ka na manan yan na ito na yan rakaso kasalan ka. So ginan ni mapenutul tanusan. Oy, iman to, nagugyang kay man nagyang kaya Lebanon, agugyang kaya Israel. Naduman na may abugusan na ceasefire, agyang na trilateral agreement. Ay ami sinabutan na Amerika, Israel, agugyang kaya Lebanon. Gina na talo, dahil nuda si mambu, agyang kaya Hezbollah. So gina na, gitu so, dito no ditero na giyang kaya Lebanon, giyang kaya kapagat ka Israeli sa giyang Lebanon na akala pa to. Uwi na ditero ni Trump sa social media. Agu sa eman na niya na mga reporter, media, news agencies. Di niya pag-isiw-isiw na giyang kaya Israel. Pumutuan ni Ransa berang-berang na pumuturo ni Trump. Uwi na analysis ta noron na ad na seko-seko ron ni Trump. So iman to na kaparayag agyang kaya kapagat agyang kaya Israel sa Lebanon o di na Hezbollah na kuananan. Upaman na ebu sa pangan na sumata bedung sa diun ka padagyang kaya Amerika. So detar na kaya nga Israel ug Amerika. Paman na batanira bayiran psugun sa udah mangga ang mga Muslim. Shout out Abu Muhammad Hussein. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'da. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So khabar sa basa Maranao pupumati antan wag yang kaya pitibarangan ng mga international news itanop ko. Sisagyang kaya Arab News, sisagyang Al Jazeera, kates sisagyang kaya CNN, naugyang kaya BBC, na gusto mga news agency sisagyang kaya Middle East. So, gito ba mga pagarya? Iran war update, katetigen so update sisagyang adi katidawa. Sitano sagyang kaya Al Jazeera. US hit Iran in latest Tet for Tat strike. The U.S. military has carried out a second consecutive night of strike on Iran, saying it fired a multiple target in response to an Iranian drone attack on another vessels near the Strait of Hormuz. Ay man yan na giyang kay ko na Amerika na miya kadui ni kagagawi na pakatundog-tundog ni Rano na giyang kay ay man yan na mga kapumbayran si sagyang kaayamanan niya na Iran, si kopiti barangan na darpa
sa giyang kaya Iran particular san sa Strait of Hormuz amya balita to kaga amya balita kano to ay manan yan ayapianing ba kagyang kaya Amerika nagyang ko to mga missile storage ay manan yan ang utak kita taguan sa mga missile agyang kaya Iran kita taguan sa mga drone so ay manan yan ang mga armor storage ran ayapianing ba kagyang kaya Iran san sa Strait of Hormuz. Mga headline na iya pembetian tano. US President Trump has accused Tehran of violating the ceasefire, threatening to complete the job and launch further attack against the country. If that happens, the Islamic Republic of Iran will no longer exist, he wrote on social media. Gengay ko na si President Donald Trump. Nayamanan yan na adno to sa mga banta-banta yan. O di na warning yan si Sagya. O di na mga threat yan. O di na mga katero yan si Sagyang kay Iran at tigyan. O pa mga kagyang kay Iran. Nayamanan yan na ba tuloy-tuloy agyang bayo kapmayulitan yan si Sagyang kapasadan. Nagyang kay tigyan na Iran. Nakapakaya tigyan na yamanan yan na itapi ami si Sagyang kay lupa. O di na imbalingan nami ko pakasal. Agyang kaya Iran, awa ay mga walero na yamanan yan na mga lupa. Al-Hamad Mamangkas Wali. Nasokra na kay Most Idol. Nasser Mama. Okay, nino ka-reply na ang busa shoutout to. Jaminal Gumising. So, ginan. So, mga bago si Kuan, Mia Kauma, ko na dinyo piyasa ng kabar, na inuminimbalingan nagyang kaya katido, kapag ganero nagyang ko to ang mga barko, agyang kaya Amerika, kagikatawan tano, agyang kaya san, ay pa na malpas, agyang kaya Strait of Hormuz na langon na nan kaaliadu Amerika. Why, sisa nagyang kaya Iran, Bahrain, giya Qatar, giya kaya manan yan na United Arab Emirates, na sisan langon. So, ay matatagos ang uta kapasadan ni Iran. Sisang uta memorandum of understanding na so langon-langon na barko nganinsan a cruise pagukit sa Strait of Hormuz na pakaudas pakakuha sa permit si Sagyang kaya Oman kagyuti kaya pasadan with the under the supervised panagyang kaya manan yan na Iran. So, isa ko jumat nagyang kaya barko ang Amerika na sumasarig. Kasi ipkidi niyan sa mga pedingid, na ipkidi niyan sa Iran. So inikidi niyan sa Venezuela, na ipkidi niyan sa Iran. Ugid na ibahin mo ang Iran. Why? So yaman niyan na sumiuldro, adin na uda-suda sa tigliran, rak sa pugur niya, nagyang kaya Oman, nagugyang kaya Iran, nadasiran para te agyang kaya US vessels, na tinimbak agyang kaya Iran. Kagi daw to sa kapasadan. So, kanaba ayamanan yan na kagi Amerikano ka, na bakairan pasensya Kanaba kagi ayamanan yan na kaya perma ng agreement na mga banbayulita. So, ipkidi Iran sa Gaza, ipkidi Iran sa Lebanon, na ikidi Iran sa giyang kaya Iran, naibahin mo at tigi mustaba. Agyang kaya Iran. Subapi anta ka. So gito na dasiran dudu na tinimbak Iran. Agyang kaya manan yan na mga barko, a vessel. So gina ni kaya sabapan, akaga agwi man to agagawin na mitundu-tundu agyang kaya saop, agyang kaya manan yan na Amerika. So kaga kung gagawin na tuminimbak agyang kaya Amerika na immediately na sumiop mambugya nga Iran, na siya pa nagyang Iran, nagyan naman nakikatataguan si kung mga military base agyang kaya Amerika san sa na region, o di na san sa Middle East. So, gina ni problema tano. So, sabagi, natigin ay timba ka na Iran, nagyang edatary na Muslim country. Nakakiyama na sabab, na ande siop agyang kaya Amerika, Iran, upamaka ay manan yan na suupag yung kaya Iran. At kailangan na suup sa Amerika. Alabuda ikawatan nagyang kaya Amerika, agugyang kaya manan yan na Iran. Asalungan na ipimbihiron. Mga pamana, mas marani agyang kaya Saudi rakatano, adigyan kaya Amerika.
So, Peter wag yang ayamanan niya na si Trump. At tigyan na, basta tigyan na mitataro si ayamanan niya na ceasefire threatening to complete the job and launch further attack against the country. Ayamanan niya na amay ka baybarat na pakipasadrakan. Agi yang kaya Iran so galibukakan. Ayamanan niya nang utok ko na galibuk yang unang kapakiti daw. Ayamanan niya na ipumbalingan na kanatigyan. ABM Balindong Magalinday, Idol, Abu Muhammad Hussein. Pabayangad siya na mabibisi. Ayamanan yan. Naginan. Mga pamagita. Pangalaki ni Trump. Continue Israel attack on southern Lebanon kill at least one person a day after a framework agreement was signed by Israel and Lebanese US officials after US broke talks kate. Iso headline ng edita di pamatian na punsi sa Al Jazeera. Ay manan yan na kate. Giyang kaya Lebanon, so siro man sa Lebanon. Nabangadi ko na adna andang sana ceasefire between Israel ug yang Lebanon. Okay. Minitundog sana ceasefire na giyang kaya Memorandum of Understanding between Iran and America together with Israel. Kasi rani magpadanan kagagaranturan ni Trump agi nga Israel. So, yang na dua, nalangon na nan babayulit na Israel. Data dinya nanan pakapupuling sa mata niyan. So, ikataloy man to, wag yang gaya miadin at trilateral kuan, to nini, ceasefire. Ay misi sinabutaw na Amerika, Israel, agug yang kaya Lebanon. Tanong ka, kanabayran ninuda siya, yang kaya Hezbollah. Kanabayran ninuda siya. Kaya mi pipirma isan na Lebanon government, Israel, agug yang Amerika, broker, o di na broke by, o di na aya mimbalsan, o di na miyang masadan sa nagyang kaya Amerika. So, ginan. So, minsan pan miya pasadanan, ikataluanan na agreement san, nakataya biya ulit pa nagyang Israel. So, ginan. Ginan ikapasang agyang kaya Amerika. So, wapya, may adman nagyang anay katalwa ceasefire, nakataya pakatimbak pa na Israel. Hezbollah reject the framework while Israeli Prime Minister Netanyahu hailed it as a major blow to Iran and Hezbollah that will allow Israeli troops to remain in security zone in southern Lebanon until there is no longer a threat. Ay manan yan, nagyang kaya Hezbollah na diupay niyan. Dan yan kababayaan. Agyang kaya manan yan na miad na bagwa ceasefire o di na trilateral talk na diupay agyang kaya Hezbollah sa disiran pagyug. So Peter uyaki niya Prime Minister Benjamin Netanyahu. At tigin na manan yan na tama na tigin sa disan mada. Sagyang ka na border o di na under the security o di na mababalo ya security agyang ayamanan yan na Lebanon na taman sa disiran san mada man agyang Hezbollah. Ayamanan na nagitigin ni ayamanan na major blow. Mala tigin na pamana kapkabinasa agyang kaya major blow to Iran and Hezbollah that will allow Israeli troops to remain in a security zone in southern Lebanon until there is no longer threat. Ay manan niya na tama na tigi Netanyahu sa disan madang na mga Hezbollah. Nagyang ay mangbutigin na ay manan niya na tropa agyang kaya Israel na sisan mambu sa nga na naubay niyo. Ay manan niya na magatanga siran din. Oy. Na disan na tigin kada agyang kaya ay manan niya na porsi sa mika gina na tigin na Lebanon na malar kami threat. Nagina ni kakakad na misan. So, sa lakaw man naman to, uni-uni ayaki niya Benjamin Netanyahu, kaayap man na inirason yan, naging ay Hezbollah. Gayap man na Hezbollah, katigin na taman sa sisyan sira na sisyang amid mambu. Which is, o pagilaya, naging ay Hezbollah na ayakakad na niran, nagapa agyang ayakwan. Ayaman na yan na Lebanon na di dapat pangilabutan. O kapag na sa lakaw na naingid. So, ginan. So, ada taro ayam man na mi totoro ay ceasefire.
Nadatar na isumyaw na. Giyang kaya Lebanon, na aya kabay paman na kuan na akala pa to ayap man nakabay Amerika naging Lebanon government na inen pakapsilupugon sa giyang Hezbollah. Why? Kasumyaw na agreement iran na ay matataguro na giyang kaya manan yan na Hezbollah giyang kaya Lebanon nan disarman yan na giyang Hezbollah na ay manan yan na ceasefire mambu. Yan ang sumyaw nakapasada niran. So gupo na yaman tatagusan nga nakapasada niran na pagkidisarma niran naging Hezbollah, na may kan disarma na Hezbollah na automatic kasi siya na Amerika ug nga Israel. Aplo pug niran naging aya man niya na Hezbollah. So katawan tanod gaginan na kanabay man to pananan nakabay barat na ba makamo ayan. Manggulaw la. Kaginan na miatid na sudiran undi kang gulaw la. Na aya kabay paman na kuan na akala pa to ayap man nakabay Amerika naging Lebanon government na inen pakapsilupugon sa giyang Hezbollah. Why? Kasumyaw na agreement iran na ay matataguro na giyang kaya manan yan na Hezbollah giyang kaya Lebanon nan disarman yan na giyang Hezbollah na ay manan yan na ceasefire mambu. Yun ang sumyaw nakapasada niran. So gupo na yaman tatagusan nga nakapasada niran na pagkidisarma niran naging Hezbollah, na may kan disarma na Hezbollah na automatic kasi siya na Amerika ug nga Israel. Aplo pug niran naging aya manan niya na Hezbollah. So katawan tanod gaginan na kanabay man to pananan nakabay barat na ba makamo ayan. Manggulaw la. Kaginan na miatid na sudiran undi kang gulaw la. Aya manan yan na beluin nira na gumaan nagyang aya Lebanon government nagyan ni agyang aya katimambog yang latest agyang aya manan yan na CNN. The US military launched more strike on Iranian site around the Strait of Hormuz, saying they came in response to continue Iranian aggression, including a drone launch early Saturday morning and attack earlier this week on a cargo ship in the strait. So almost the same. Awgyang ito Al Jazeera. Gyang SNN na pitero yan. Ayamanan yan na madakal na tigyan na di kapangatak. Agyang kayamanan yan na Amerika sa agyang kaya mga darpa. Agyang kaya Iranian sa nga Strait of Hormuz in response na sausa opera na sa agyang kotamyaw na pinggulaw la. Ayamanan yan na Iran sa kaya pamumbain yan sa giyang kutua barko Amerika asumyol sa giyang kaya Strait of Hormuz. So ayamanan yan madakla iya pamagita agyang kaya siya kinya Trump sa may tigyang kayamanan yan nabaniyo tataros na giyang adinyo di kapangataka mana sa giyang mga tropa giyang mga Amerikano sa nga napitibarangan na darpa sa Middle East na ayamanan yan na pangangalakyan o di na threat yan sa ayamanan yan na saying that ceasefire manan yan na more military action. Why? Manan yan nakatidaw at tigin na more mas malatigin na military apungulula nami. Why? Kagi tigin nagyang aya Iran na continuous violation na itataros Iran nagyang aya kapvioliteran si sagyang kaya kapasadan memorandum of understanding gulalan si sagyang kaya kapukit waterway si sagyang Strait of Hormuz. Why? Kagi na natigin ni mala, kaya pasadan. Ugid na ya tanudan tanuro. Gin nakatiro ay Trump uta warning yan. Uwi na ya tanudan tanuro kaya matatagos isang utwa agreement na langon pasulid na gupiliw nga Strait of Hormuz that they must have their permission to the Oman and ayamanan yan na Iran. So nga Amerika na miyan narangga na pag-warningan siran na dasiran paratea. Kaya manan yan na gumigiraw siran ron nga, ti Amerika kami na. So tinimbak siran nagyang aya. Kaya manan yan na Iran. Gyang aya style lang yung Amerika. Saka na, may isa ko siya ko sa Qatar. Na basta Friday, na mga shopping mall ro. Di kasulda na single. Di kasulda na sa mama. Na kailangan na maka-add na pagkaakuan, pamilyang, o di nabubay, para makasulgan, family day.
ana mata nga magyang Amerika nadid ni kalangaw ng mga security na inawa nira na siya ludwiran na si sure pa panti na lakad na kinya mga tao. Napakalamang buulo agi nga mga Amerikano. Nagina detara na. Ay kapipigit detar mo sa Riyadh, di sa ko siya ko sa Saudi. Naginan mambu basta Amerikano na kegi ka sa sugit. Tika na isinare niya marata dedebiatan. Agu po na Amerikano na kaya ginikasan supay tao. Ginan ni makapipikirera no. So therefore, iragi ito may pikir ka na dataro may to akay ilang asagyang utwa tawa sugiden ka. Lebanon si tanong sa nga CNN, Lebanon conflict, meanwhile Israeli military lands a drone attack in southern Lebanon on Saturday. A day after agreement to withdraw some troops from the region. The strike, which Lebanon's health minister said killed one person, highlighting the fragility of a ceasefire intended to end the fighting between Israel and Iran-backed militia group Hezbollah. Yang ay ko na Lebanon, na yamanan yan na adungo na ininggulalan nila na drone attacks sa southern, yang ay ko na Israel. Na yaman na niya na Israeli military na adnuto so inilans. Ininggulalan nila na kaya pangatakayran sa southern Lebanon isa ko sapto. Oriya natigyan nagyang kaya agreement withdraw some troops from the region. Ayaman na niya ko tadi ang litero na trilateral agreement. Aso kaya permero ni man to na right after the day na tuminimbak sa drone. Agi nga, miyang atak sa drone agi nga Israel. Ilaman to. One day after. Kagi pakigdami aki niya Netanyahu. Ada pa kaataw niyan. Ginan ni aya tindig yaki niya Netanyahu. Na magwaya kano na mapitan na brok niya na may to. Apa pakigda yan, ada ba niyan kamamala? Ginan ni Titu. Dataro memorandum of understanding between Iran and America. Ay man yan na kaya pirma ni man to kay mapita inirusu man na Israel naginan. Na iman tumambo trilateral agreement asirang bimbiti-bitira eh. Kay mapita tuminibak pa na Israel. Ay ako na punto agi ang uta trilateral. Ay da kam niya mabatya. Na iman yan na withdrawing the troops from the border. Udi na agyangan ako na Israeli troops. Apad siyang utakapasada nira na pag-withdraw nga na Israeli troops. Pagawa nira na nga na border. So, yung katero ay yakin niya ni Netanyahu kagi at tigyan na tama sa disan mada nga na Hezbollah na dimin na ng pagawaan. Pero ayam niya tero sang uta trilateral iran at tigyan na withdrawal of troops. Kahit man na mapita, na man na pitero yakin niya Netanyahu na tigyan na tama sa disan mada nga na Hezbollah. So, yaman na niya na iman to na pendawap man nagyang kaya Hezbollah. Ngayon to, Israel, pendawap man nagyang Israel. Ngayon to, nakagidiran ke lutang nga Hezbollah, namimiting nga natalo, Iran, Amerika, Lebanon government. So, datar na nang sumiyaw na kapasada ni Iran. Agyang nga Lebanon government na, nda ka pa niyan, disarman niya nga Hezbollah, na pagugupan na Amerika, agugyang nga Israel. So therefore, ayad na marayag saya, na ayad na pakapanggiraan, agyang nga ayaman na niya na Lebanon government, na pakilupugo na Amerika, agyang nga Hezbollah. So, ayaman na niya na, kaya pa nakiswasan sa Lebanon na kadibide na sa mga tausa, na kadibide, na siranip titidawa, na napamagan siran mo sa pangalaw, sinapang nga Israel, na agyang nga Amerika. So, ginan ni Torm Oil, ginan ni Torn of Events, away, ginan ni Kiulaula, kagimi ulaulay sa kumyaw na naimantop, man nakatata. Peter Ogyang Setcom said in an statement, kata, ayako na pianimbak, piamong baan agyang kaya Amerika, Peter Ogyang Central Command, agyang kaya Amerika, Peter Uran, piamong ba namin atigyan nagyang surveillance infrastructure. So, yaman na niya na mga building, yaman na niya na surveillance. O di nakataon yun ni surveillance. So, yaman na niya na mga communication system, kapag kaya mga site.
So emanan niya nagiti piyamumboy na Amerika padsa natigin na piyamumboy namin nagyang na air defense site iran. Sama no to na air defense site. So mga radar system iranda. Ikapat nagyang na mga drone storage facilities. So emanan niya na diimbalan o di nakikatataguan si ko mga drone na piyamumboy ng Amerika. Ikalima na nga na mine layer capabilities. Giyang ka na dirang ko nimbalan o di nakikatataguan sa nga na mga ang utak pangulog niran sa ragata ang mga landmine na mga mine na o si sa karsada na landmine o si sa ragat na water mine o di na gito mine layer tawagiran yan natigin na yamanan yan na mga mine layer iran iron pianimbak so yamanan yan na ugi na focusing on the Strait of Hormuz area again na Strait of Hormuz na isa mambu ng inged Why? Ada tarkala Mindanao pa ma. Udi nakapakaya mas malasampan. Naman na niyan nasisan kikatatago ng mga siyempre, ginanimal pagatangan niran. Ginang ko ni piyamumboy nagyang Amerika. So giya kuan, discussion si nagituang utapin discuss ka na opening remarks. Ay man na niyan na sabab akya paka-resume magyang kaya dikati dawa. So gito, ay man na niyan na sumiuldag yung mga vessel sa Amerika. Pag-warning nga sila, giya. Daerang pamakin ka tining baka giyang Iran. So kaya timbaka kira naging Iran, Rominis pa sa Amerika, nagyan na sobra-sobra. Giyang na mga military facilities Iran sa manan yan, na Strait of Hormuz, manan yan na apianin baka Iran. So giyanan. So matutalo to. So sabab saan, nakagay mambu, buti anak no to kagi. Miyanim baka mambugi nga Iran. Safe man sa pengoto. Safe man sa kaya mga darpara. June 27. Kagaya Uy, nabati ang tanong kada tanong man. Iran bow swift and decisive response kata. Inokan bati kagaya nga amyan tulsi na nga Iran sa nga kaya sa operan sa paganay. Iran bow retaliation after US attack on strike. Washington defend the strike as a response to Hormuz incident. Swift and decisive. Islamic Iran Revolutionary Guard has warned that the further military action will be met with a swift and decisive response after US military carry out on strike on southern Iran. Udi na kagaya. Ay manan yan na ini-promise. Udi na misyo pa mambuwag yung kaya manan yan na Iran sa suopsiran sa matulangad. Decisive. Ay manan yan na kasaop sa giyang kaya pinggulaw lagi ang Amerika sabab sang kanan na Strait of Hormuz incident. Manan yan na gito. Di rin din discussion giyang Iran na pag miyag warning siya. Manan yan na suop kami sa nga pinggulaw lang niyo. Ataso kaya sa opera. Iran Islamic Revolutionary Guard Corps announced early Saturday that it had target U.S. military position in the region in retaliation for recent American strike on southern area, Iran. Ay manan yan na giikon sukya sa upag yang kaya Iran si sagyang kutuwa kaya timba kay Iran san saga na mga military facilities sa Strait of Hormuz nakatiya sumi-obseran. In a statement, IRG warned that any further attack would provoke a significant broader military response. Manan na basta ko na manan na mga taksero man nagyang kaya manan yan. Why? Na ay manan na Amerika na soap mambuag yung Iran. Ay manan na Peter wag yung kaya Iran. Ang ay manan na siya upanirang ko nagyang na mga Navy. Kakampuan nagyang mga Navy. Di na mga vessels o di na barko di gira agyang Amerika na piyamumboy nagyang aya Iran. Asaw sa opera na tigyan sang uta pingulo lang Amerika akiata kanin sang kanana mga military facilities agyang kaya ay manan yan na Iran. So ay manan yan na di sendita nga dua kataw. So, antay miya kabayo ulit sa akuan. Milita no sa nga mga pedun. Agreement. So, sita no si sagyang kaya akuan. So, manan niya na. So, si sagyang kaya Amerika, Iran. Na siya kano to miya batia sang utap the news din di plubuan na diyang keton. Manan niya na
paganero na tinimba ka Iran, agyang kaya barko. Ginasama niya na di pula wa Iran naka-pretext ko no to. Tapos na ruminispan sa Amerika na sobra-sobra saan siya nga na ng mga military facilities. So ruminispan man na Iran na saan siya nga na pitibara nga na darpa mambu. Saan siya ba na niyan na mga military base agyang kaya kwan. Military base agyang kaya Amerika. So iman to kagip man ko gagawi na tuminimba man agyang kaya manan niyan na Amerika. So gina ni nanayon tano. Uway, ang nakiating bagiran. Hindi nakasuop man nagyang ay Iran. So, ay last sa man ato minimbag nagyang ay Amerika, kay kung gagawi. So, kaya miya kasaopad man bu Amerika, gina ni nanayon tanong. Ito na kaya pa kasaoperan. Qasim reject framework agreement. Hezbollah Secretary General Sheikh Naim Qasim strong condemn the framework agreement announced between the Lebanese authorities and Israel, arguing that it legitimizes Israeli continued occupation of Lebanese territory and compromise the country's sovereignty. Aman, yan na gyang ay mapurwa Hamas, uli na General Secretary gyang ay Hamas. Hezbollah, na diya pa niyan, pag-isawisyon niyan. Agyang kaya manan yan na agreement agyang Lebanon na agyang kaya Israel bago broke by a United States of America. Tina, ay man na simple. Piya kaya iniatigyan. Why? Agu humiliation. Piya, paman na kahit to anak iatigyan, agu piya kaya ini. Sabab sa aya ka-compromise, udi na aya ka-balawagun, na suncho territory nga. Suncho territory nga, udi na aya kapalit yan, na swema na niya na territory nga. Kakuiran si ko teritoryong ka, udi na lupa ka. Gitigagyan nga si Qasim na piya kaya iya ini. Agu tanto kuya manan yan na kapakay ito. Occupy of Lebanese territory and compromise the country's sovereignty. Manan yan na miya simbi ka suya manan yan na sovereignty. Udi na kabnaro pagtaw. Kabnaro inged. Peter kini General Secretary agyang kuan Hezbollah. Tigyan na agreement na miya deprive, udi na keda po yan. So yaman yan na kabnar o pagtaw, so si ko kapambalingan yan kudar pa yan. Returning to their land and could ultimately lead to the annexation na siguradud na tigyan. Agyang ka na nadarpa, apimba ko ita na nga ng mga sibilyan. Na siguradud na tigyan na kisumpatad na natigyan sa yamanan yan na Israel. Annexation of Lebanese land to the Zionist entity. Of kato sa news, kanwari ako na lalayon siya po makinaga. Nagiso-giso di ka na indiskasan. Diyan nga nasyawa munisipyo, ang makararantarsan, ang makasasangor sa nga na lawasay, apaglatag yung Lebanon na yung kaya Israel, managyan na kuwan. Abanan na tunanan. So ngaran niya na lawasay from the river to Latin river. Yan na nitigiran na from the river to the sea. Nagyan nga siron sa Lebanon, naad na mararantarsan na munisipyo, makadudukat sa nga na lawasay. Nagyan so paganay, agutama ni man to na di panimbakan nagyan nga Israel. Kaya ka ba ya Israel na madasan nagyang ka na langon na mga tausan. Namiyang gulaw la. Pianimbak ka Israel, inipun sa paganay at tidawa sira na tama ni man to. Nakiya sa bapan, namiyang kambakwit nga na mga tausan. Sa nga nasyawa munisipyo. So, diya, si mambusagyang ka iya miya kapirad na ikapitugawi. Na soldan nagyang kayamanan yan na Israel. Nasabab sa gyang Hezbollah, naman na niya nadiran kapustuan. Ginan so preview sa news sa kanisa kumiyaw na apiatayan sa mga sundaro Israel sa patkataw. Agwaya siwa Iran na bumielay na pamanam mga smoke grenade. Ayaman na niya na kumiyad, nagito kaya paka withdraw Iran. Niya nga re-rescue Iran sa miyang angal. Ginan kanyan. So giyan nga katiruya gina sekretary
Nadataruba ayam ito turo ayan na giyang na inawaan kiyamba ko ita na sewa munisipyo na as per agreement nadidnanan kapembelingan na nagyang kaya ay manan yan na mga residente sa Lebanon udi na mga tausan sa Lebanon so yakaswa na ba person kaginan na aya kabaya itra Netanyahu miyatiro ang rakanod aya kabaya Netanyahu na ipun ka sa giyang nalawasay na malalagwi ro dyan ta teritoryo wag yang aya Israel na 15 kilometer na kailangan nakabaya Netanyahu na mababakanti ang na 15 kilometer. Isinarig, upaman na lupa ka so lupa na di ka hindi pangilabutan. Giya tigi niya ayamanan niya na Secretary Kasim tigi na tanto ini ko piya kaya ya. Aso lupa ka na saka aya diundi gira-giray sa diundi baya-baya na so pada tao giya mga Zionist nagiya ni compromise kapalit agi nga si ceasefire tano. Yan ni sa papatigi nga si Kasim. The fight must go on. Kapakato tano man. Ino tano ay absurindira pakato tano. Ino tano ay di pagi-masada. Aya kapalitian na sulupa ka na pakawangaon. Na sigurado tigigi nga si Kasim. Ay man na maluid na aneksisyon na giyang aya Zionist na sumiyaswa saan sa Golan Heights. Amin baluya kiawa ng utwadar pa naginan din ni miyawlawla. Ay man na niyan na pianimbak ang Golan Heights, pianimbak siran sa miya kapipirawlan na kiyambak wetan. Nadinig ka po ito eh. O yaman na niya na mga taga-Libanon o mga taga-Syria. Naginan man ito'y kaulawla. Saan sa Southern Lebanon, na pianimbak, piyakambak ko itong mga tao, iman to na pag-imasadun na ayaman imasadun. Nana. Ginan na, babakantin tanud nanan. Dawa, di nang kapag-ingadan, na final, si ceasefire mambu. Ginan ni, ayaman na niyan na, in the turning of events, na ayaman na niyan, na miya kataba na Israel na kami akwairan susinganin ni Ran. Ugi na disan makaayon, tanudan ka, disan makaayon. Agi nga Hezbollah. Kabay Hezbollah na rakamya darpamya ayabu kapag tanos na mamatay tanos na dua-dua tigi Kasim. Hezbollah kumakakuan, sekretary. Isurindir tanos ulo patano, antawa kapag tano. Ginambu. Uy surindir tano, na pagawan tano agi ingad na miya desuwati dawa. Naginan ni miyaswa mambuiman to. Terga nakasgano ati gaging Israel, gumubat, nasar ka diniwanan, awa ini wagi ang aya kilida compound tano, rukanud na wat sa 15 kilometer, ay kawatan area 15 kilometer. Para maraw ito sa gira na bas ang taon sa to pakalantay. Ay kabaya ka na di nga pakipagigadan.